Dayong care. Facebook. Dayong na magkwento. Matipis ko dyan. Pada po. 9 no bilang. Dili ka maghaling na. Asan day? Ulit na Ay, yun. dako magbud ayo to. Wala si Pawin. Pawin ka ngayon. Pawin ka. Tapi gua toko kepot. Ayaw. Nguha may durian len. Hmm? Nguha may durian len. Aw. Hmm? Putol-putol lang siya, no? Lubak-lubak ang hanggang ng karsada. Kay dili man siya kuan pangag man siya. Ay, wala dali na. Kuan siya. Somebody. Hmm? Anak siya Oh, nani, oy. Sure. Sakto na. Kaya na ako mag-usap ka. Yun, no? Ilang, eh. Ay, kabisa. Pat. Ano? nasa kuan. Ayo, bawa kay malupad na ron. Pare. Medyo kabok. Ay, atong kabang ito. Artista kaya? Siyawa niyo ka. Siyawa niyo ka. Aga kay. Kawalan pagkusog ng katawa. Hmm? Kawalan kusog. Ah, Kailang magkatawa. One, two, two. Labyog pa yung Arios. ako akong total. Mamay. Ay, wow.
Kadagan na ay. Sakto yung puno-puno. Iyan na ni ay. Iyan. Asa may iyan na? Asa end? Are you sure you want to stop?